For today's video na ako'y buhaton kay Pangga, kay Dudong. Nadari guys, gadget lang. Sa una, gusto ko putlan yung buhok. Tara siya, wait. Tara siya. Tulog mo kayo? Okay, si Dudong. Ako'y buhatan, gusto nyo kwintan yung buhok, may taas na. Pwede pa kaya ng guntingan eh. Natin yung buhok tayo. Okay ra na ba? Pagupit na lang good. Dali na. Yan mo kung gigupitan? Okay ra na pang. Uy, ato nang alutan karon. Ang radyo, ako na yung magugupitan niya, arang inita. Ako magupit. Kamu abali ka magupit, kamu yung gamitan, arang bati ang guti niya. Yo, masuko ka na ko? Masuko, kaysa ba din masuko? Dali. Dali na, ano ta na to? Dali na. Dali na. Uy, naot. Yung amay mo agad. Dali. Dali na, dayon. Ang ama siguro ni mo ka. Tagdam ni Gron. Ang sanay ka na, wala. Dali na, dayon ba? Ako nag-alot be. Tangin ka nga, radyo rabag manggupit ron. Dali na, ako alutan. Ha? Mukha nga ng tanim mo, gigawa ng tanim mo. Dali na, dayon. Ang tagi ko ang puan na magidwa-dwaan mo yung ulo mo. Noon sa naman eh, kisa naman magupit. Ano, kababalik kang magupit. Aw, para sa una. Dali na. Okay ra na. Dali na, gupitan na to. Kamabalik kang magupit. Dali na, gupitan na, gupitan. Kuha na ako ang ano. Tari, gano'n na. Magkuha na. Sakto kagi. Ako na to gi-charge. Nakas ko napatay. Charge na to. Suko naman si Dodo. Nasuko na kay si Dodo. Gupit ako. Gupit. Tulog. Hindi. Gupit. Pabot sa tasama. Kuanto kay aron gupitan na tog juwas. Nasuko. Okay na siguro ni mga kainday. Sakto na ni. Ako si Dudong kung saan siya dito. Okay lang yan, Pam. Dali na. Tanawan yung ulang. Dito, asa na to. Kanindot, ana. Matadanig ko ano. Dali na. Yung idwa-dwa ano. Dali na, dayon. Ha? Sama na. Binuangan. Sa may magupitan niya, nagsuara magupitan na nanin. Dali na ako nagupit. Ha? Ano
Kamu kamu gupit. Dali na! Product. Kanindot anak ha? Side view, side view. Pikas. Kung ano yung ka. O, diba? Fresh!